Unsa? Mura kapag abot diri tungtong dahil na tiil na baka limpyo. Mura, labaw ka limpyo ang tiil ni kuan Ramon. Diin man dai mo gikan. Munit. Uday. Nilig minis. Dai gipunit. Mais, nilig minis. Ay maron. Nasa, tunga. Kape. Tunga sa sako. Dili. Tunga sa ligo. Kape. Bantay lang og wala magtunga na makak mo ha kay kana inyo nga umat na kanang imo baba abot na tunggan. Libre ko laoy. Libre og Si Quinta. librihan ay na umog. Pinabukit pagkawitan ko hinuon ang inyong kuan karon. Kaya na may sing ko labi. Dagan kay kag-apula o. Naglabad na ba ni akong ulo kay Agad ka po. ibutang na ba? Bahiri na imli og kay daghang kanoy. Si Mogro katskar. Ibutang na siya ba? Ni dagan ka. Suga sige. Uy, ibutang na kay kuan magkisi-kisi na di ka makadaog. Sagaway. Wako. Tit tit. Kit-kit. Square. Sige wako. Kita man na. May cellphone ko ba? Guba. Guba. Lagot ko aning kuan si wako talami jud piklo pod. Kaisa badlong dili man mo. Aw. Tuslok gani ng mata balik jud na nga kamot. La, gikapoy ko lang palit text snack la. Di po siya pagpon. Nakong kung ang hinon na yung tinai. Kaya mawasdak na. Kakado ka, kakado. Tubig magari at kainom karong bugnaw. Sama matag lang yung bitan, inakon. Dato dire, gamay dire. Di pantay. Murag unsa to ko. Hindi mo murag tabili. Ito ko. Oh. Ko no ko. Ko no pero sabi. La, gay. La. Lula. Si Lula wa. Labas na tang bulang ako la. Palit ang snack la ba? Sige na, good luck. Kanino mo tubig bugnaw? Sige na la. Kaon mo ng bahaw. Sama na ako. Snack. Naamoy kwat na pagpalit mo ng snack. Wala, may tekor tagay. Gaya, mag-singko-singko ng palit. Pariyo ta. Singko-singko lang la ba? Lagi pa nagkaroon ng french fries. Ano na kaya ko nakaon? Hala. Kaya alimat lang ko ng cake sa anak ay. Sumbagan rin oh. Hila. Ginsang, gusto mo gisiko. Dito, Gari ko! Parat! Taga. Kung ano ganahan. Kana abitsin. Dito, Tungitan. Manakan Guys, si Blinky. Guy, Blinky, guy, Blinky. Dili, taga ay si ate kay naghirak. Oh. Oh. Na magsirado siya na ito ko diha. Hila. Oh. Si ate ni. Dili. Pangaon. Pangaon anak daghang bitsin ay. Hindi mo na bityan. Ah, parat tamis. Kaya ko gym ko lagi. Kahit ko na na. Tagsin ko di ay na. Ginagod lang. Ay, katulong sa katong.
Barbecue. Kaya. Ikaw, hinunak sa hugod, hinuuron, barbecue, hinuuron na. Dagat pa ngayon niya kay labon mag... Crispy po. Sipon. Ano rin na sunod na. Naadiyari yelo, mo rin si Ramon. Lahat kinala, tagay na kusin ko ah. Yung ka, magkuha kang kwarta. Magkuha gani. Mangita kong nabay halin sa ice. Lula, di ko tagaan niya. Daghan na ice. Gamay naman lang gani. Daghan na ice. Wala na, kuya anak ko. Piliting ako. Samok may mga Kina. bangog. Diki-diki-diki kining. Isa ko magtigo mo ni apo nga 23. Inday. Dansa. Utong na lang ko siguro ani kay perting mga kalabad o magtigo mo Lo, nana po 23. yung pula. Nana po yung pula siya. Mayroon bag apo nga mga buutan siguro kay Pag ginalo, yung pula. sige lang siya pag ilis. Lago po kay kagalas na. Snack ta. Kailangan na sa Muslim ne. Gwapong alahas. Prinda na. Pero may stock na ba? Prenda lang. Balik sa imo isna. Uy. Ano po ba? Muslim. Di ko to. Muslim ay. Pareha gutong imuhang mga sing-sing. Nasa ibabaw sa kuan. O nga itong dihay silver sa ibabaw. Di mo lupad lang no? Patsok mong gani. Lagi na lang. Sige kong 5 lang. Kumito lang. 5 lang. Unya ra, wa pa ko kakita og naon sara ang mais. Amo nit isa mo, bala og mag-sweldo ko og maghatag ko 20 og kakita ko karon mga 20 pa lang kabok ron mais, tingali sipa-sipaon ta mo. Kung to 20 million na. Tag 11 ang kuan, kilo ra. Wa ra man siguro na magkilo. Lente. Ginagod lang. 5 lang ba? 5. Nangabok pagkawa ko sa karinderiya na kay kwarta. Aron mapalit nimo. Magsige kag yango na ako og naay kwarta nimo 200 hugton dayon nimo. Lagi na lang. Trabaho sa kalendarya. No, mga bo, manugas plato. Ano na, uy? At kami sa una. Di man may mga yung sa among ginikanan og kwarta oy kay mag-eskwela gani dya mo kan sinog bara nga kabote ang ipadala. Sinog ba nga saging hinog isa ka mong propeta. Karon, tag 20 tag 30 na. Ganila, 5 lang good luck. Pero 15 raman na. Unya na lagi ko muhatag og magkakita na ko sa mais na ana diri may mais. Pila ka bok? Kani good luck. Ayo. Dali. Pulo-pulo ka diyan ay sipaon sa kanyo yan madali ka uya. Tulog ka. Wala na eh. Hindi na bata ni. Ay, nakay. Sa? Nakay, suhol na mo. Ha? Ano ako may musuhol? Hawa ka na og lagi kay ang siking lagi nimo giuyod na. Magpwede maglingkod dili mo tungtong ang tiil. Anak? Alabay na? Very good. Yeah. Taga na rin og kwarta dayon kaliso. Magkano may magkano ka? Unsa? Magkano ka? Kang tek sa ngabil mo rin ngabil sa kayaw.
Lansay paminaw la dagaga po. Malabad sa ulo. Diya pailakon sa inuras. So ang dili mahilom. Abi, smile. Kalula ka to Naon sana? Unsa yung gawas na ang imong dila. Wala kong gunting kay guntingon ko hinuunan yung aron diretso na pag